Daghan ang mitambong sa gihimong indignation rally sa Alabel Mega Public Market kagahapong adlaw Disyembre 26 nga ika-54 katuig sa pagkabugna sa CPP-NPA sa Pilipinas. Gipanguluhan sa mga sundalo ug kapulisan ang rally nga giduyugan sa taga-gobyerno, lain-laing sektor ug katawhan. Tumong sa indignation activity nga ipaabot sa katawhan nga ang CPP-NPA-NDF walay nahatag nga kaayuhan sa nasud apan kadaot lamang sa kaugmaon sa kabataan ug nahimong babag sa pagkabot sa kalinaw ug malungtarong kalambuan. Bitbit ang mga placard nga nagakondina sa CPP-NPA-NDF. Nagmarcha og gisunog ang mga paraphernalia, simbolo nga wala gyud lugar sa katilingban ang mga ideolohiya sama sa CPP-NPA nga nagahatag lamang og kadaot, inhustisya ug kamatayon hilabi na sa mga kabus ug mga tribo. Sumala sa kapulisan nga karon wala na ang founder sa CPP-NPA-NDF nang hinaot sila nga anam-anam nang makamata ang mga nahabilin pa sa mga kabukiran ug kalasangan nga mobalik na sa tinuod nga gobyerno ug baktason pag-usab ang dalan sa kalinaw, katilingban nga adunay Ginoo ug higugma. Kahinumduman nga ang NTF-ELCAC magpadayon nga magbinantayon sa Whole of Nations campaign hangtod nga matapos ang lokal nga armadong panagsangka sa komunista sa Pilipinas. Tuig 2019, dihang gideklara sa lokal nga gobyerno sa Alabel nga persona non grata ang CPP-NPA ug mga legal front niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.